Isaias 38. Niadtong mga adlaw nasakit si Hari Ezekias og himalatyo na. Giadto siya ni Isaias ang propeta nga anak ni Amos og giingnan. Nag-ingon ang Ginoo nga dili ka na mamaayo pa o mamatay ka na busa pangandam. Miatubang si Ezekias sa bungbong ug nag-ampo sa Ginoo, miingon siya, "O Ginoo, hinumdumi in taon ang akong pagkinabuhi nga matinud-anon sa imong atubangan ug ang kinasing-kasing kong pag-alagad kanimo." Unya midangoy siya pag-ayo ug giingnan sa Ginoo si Isaias. Adtoa si Ezekias og sultihi nga nag-ingon ako, ang Ginoo, ang Dios ni David, nga imong kagikan, nadungog ko ang imong pag-ampo ug nakita ko ang imong mga luha busa dugangan kog 15 ka tuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw og kining syudara gikan sa hari sa Assyria ug magpadayon sa pagpanalipod niini. Gisultihan ni Isaias ang hari sa pagbutang nganha sa iyang kubag ug papilit nga hinimo gikan sa igos ug mamaayo siya. Unya nangutana si Hari Ezekias, unsa may ilhanan nga magmatuod nga makaadto ako sa templo sa Ginoo? Si Isaias mitubag, mao kini ang ilhanan nga ihatag sa Ginoo kanimo nga tumanon gayud niya ang iyang gisaad. Pabalikon niyag napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Ahaz ug natuman kini. Mao kini ang gisulat ni Ezekias ang hari sa Juda human siya maayo sa iyang sakit. Gipakaingon kog mamatay ako sa kaudtuhon sa akong kinabuhi ug magpabilin na didto sa Siol hangtod sa hangtod. Gipakaingon kog dili ko na makita ang Ginoo dinhi niining kinabuhia ug dili na ako makahigayon sa pagpakikita sa akong isig katawo dinhi niining kalibutana. Ang akong kinabuhi giibot o gikuha gikan kanako sama sa tolda sa magbalantay karnero, sama sa usa ka maghahabol. Gilukot mo ang akong kinabuhi o giputol gikan sa hablanan. Gisakit mo ako sa adlaw o gabii o nagbuntag akong tuaw sa pagpakitabang. Daw gidugmok sa usa ka leon ang akong kabukugan. Gipakaingon kog buot mo na akong patyon, sama sa langgam nga sayaw o tabon nagpanawag ako og miagulo daw sa lampati. Lapoy na ang akong mata tungod sa pagpunay hangad sa langit. Nagantos ako sa kasakit o Ginoo, luwas sa intawon ako. Apan unsa may mahimo ko nga gisultihan naman ako sa Ginoo niini, ug siya man mismo maoy nagbuhat niini, dili na ako makatulog tungod sa kaguol. O Ginoo, ang akong kalag mabuhi uban kanimo, busa hatagig pahulay ang akong espiritu. Ibalik kanako ang maayong panglawas ug lugwayi ang akong kinabuhi. Ang kapaitan nga akong nahiaguman alang ra usab sa akong kaayuhan. Apan giluwas mo ang akong kinabuhi gikan sa gahong sa kalaglagan o gikalimtan mo ang tanan kong mga sala. Kay ang Siol dili man makapasalamat kanimo, dili makadayeg kanimo ang kamatayon. Kadtong atoa na sa lubnganan, dili na makapaabot sa imong panabang. Ang mga buhi lamang maoy magpasalamat kanimo sama sa akong gibuhat karon. Ang mga amahan musugilon ngadto sa ilang mga anak bahin sa imong kaayo. O Ginoo, giayo mo ako. Busa mag-awit kami kanunay didto sa imong templo, dinuyugan sa mga instrumentong may kwerdas.